pasagog ko, di lagi ko itong ikunsa. Katong usa, ikagaw ra ko ito, ikagaw. Kanya katong usa, amiga. Marot ka sa? Gago! Grabe ka, marot, yun mo. Nagdaliw ka lang, makakita ko na ibabay nga, doon mo nga, sweet ka ayo, pati ika-pick up sa imong dire, padukubos. Basta, nga ig-agaw, di mo irason? Ha? Igagaw na ito. Ig-ako, gaw, basi pa, siguro na. Sa'yo, kalay ka lagi. Mutuo man ka ang atong amiga ni mga na gorilya. Kinsa Di na, sige ko rin, naman eh, bakakon kayo. Di na, liso na kay kasaligan eh. Di na lagi, promise kaning. Sige, layuan ko tong mga igagaw na ko tong amiga. Lagi, promise para lang nimo. Ay lang din taong kubuwag kita. Yes, maluoy ka. Maluoy ka ako. Naluoy ba ka na ako? Makapila na kasi binuang na ako. Yung mga ba igagaw mo kayo sa lips na, igagaw nga na. Kung ano kaning goodbye kiss ba ko? Goodbye kiss. Goodbye kiss kita lang. Ano, karumpak ko. Kung lagi yung dilara kaya ako din ako baila, di mo. Mag-boom pa din ako ginagawa ka. Ayun, lagi sige. Sige, isa man. Huwag gani ko nimo. Muamag yung kuhaning tulay-tulay ha. Ambak ko na. Gago! Dere gigi. Bahala ka na, layat na. Bahala ka. Magbuang na. Jess! Gago! Ang magambag niyo ko ba? Matay naman siguro ko rin kita sa ulo. Gago! Ang rabag ka ha. Uy! Ano mo? Saan? Ano ka? Naglakot ko sa kumbana in town. Eh, grabe ka chicks boy. Na! Nagibutan ako. Kaysa na ako gabaydor. Ayos na ko. Nara ba dyan taong masayot na ba? Sa una ka. Ano ano lang itong Wala banyo? na, naglibog ko kung sila kaon mo. Sa una kay pati ni mo kuan. Pati mo ingon nga kana siya kay daghan na siya babae sis. Wala daghan ka mga istorya mo banan na bahay niya. Ya karon na usab lagi kan laban lagi kaniya kinsa man imong labanan. Ako siya. Ako naman, tambag na Gago! ko. Ina na, mulayat ko siya niya. Sa ilo na lang to. Mas maayos ang layat na siya oy. Kaya napulaan ako sa iyang style niya. Sobraan ka bakakon. Ya karon maglaban-laban na noon kaniya noon. Wala kong laban. Gago! Tambag na ko. Di ba pasailuan ako? Gisaway ra ba kato niya? Yung laban-laban kaniya? Bahala na ba? Nagisaway ko niya. Pasailuan to. Uy, kay mara ba tumbanan niya? Sana all. Pasailuan to. Uy, mulayat to na. Maunsa na lang to. Mara ba kay kwarta ko? Sige, kinahanam dito yung kwarta na ba? Maunsa Siya yun na ba na naging nagtrabaho? kwarta niya. Biyab-biyab ka sa Gago! sumbana. Oh, balik ko lang ko to kung bana, eh. Ikaw lakaw na. Balik ka. Bana, Basi na. basi maghikong tuba, patay ko ato. Sige, bagay sa tuba. Doon. Doon, kaya naman yung mausap sa. Sana all. Asang naon ni mo, maraglisod na usbon. Ayaw, di ba? Susakto jud ang gingon ni Leo dahil nindot kay ning lugara diri ba. Oh? Kahuyan dito nindot kay mga hangin ba fresh kaayo. Gusto na lalaki diha. Layat. Isa sa taon na siyang layat tabi nga pertira mga kabawan mo siya mamatay anak dito. Piyang na siya siyang kagalingon. Gasto na siya og ganang tambal sa para diha mga plaster. Kaya kumulo para usog katagak ba kaysa mag gakos pa siya anang buwan, busa, kuhayan. Batis, ano yan? Nakong naong ang laki. Ala, si Leo, madene. Bibi! Jess! Bibi! Uy, nag-usap kung tawag ka diha na. Diha, uy, nag-usap ka diha. Layat ka? Nagpahangin ko. Baby. Pagod ka na wala na akong posisyon. Hindi ako kaning... Miss ko mo kayong hangin. Magaling Di ba, kang imong kupal pinugan. ka. Suruy diri sa palibot ba? Nindot hindi ka ayong sakton din. Dito ko gikan, oh, wala kita na ko. Dito ba, pero... Ay, sa... Ibawa mo, ingon mo ko ni mo nga. Chat ko ni mo nga karong orasa adlaw. Usap pa mo. Ari nga nung niyari makangawa mo kay bawo di ay. Alam, ningon makaganindot kayo ng area ha diri. Di akong gisuroy. O lagi Kasi niya. ko surprise ko. Sige, tukob niya ka diha aba. Sus, daghan ba kag mo malalang manap diha aba. Hindi, niyari man ka. Ay, ganay ko kay suroy ko kay ingon kanindot yung area niya. Ikaw nagunsa man kaniha. Sa ako nag-iingon kaya napapress ko rap. Ah, Baby? Baby? Sa ka nagandad, baby? Ay, sam taong kagawin naman tika nga ayaw kong tawagag baby kay tiguang na ko gaw. Magaling kang kupal ka. Gaw? Babe. Ari ko, babe, kay para makibalik ko ni mo, babe. Pero Salamat. may gali na imong agaw, gipugdan ka niya. Oh daw baby. Salamat kay gaw ha. kinsa man kinsa ni. Akong asawa. Sawa-sawa. Ayaw, di ba? Asawa na ko gaw eh. Ha? La. Lovely! Nag-unsound
Oh, nakusa sa lovely diri. Lovely. Lovely. Kasi lovely love. Lovely. Kasi lovely. Uy, nga, Krisa man taon akong pangan. Hi, mga friends ni mo, love. Friends? Excuse me, asawa ko niya. Asawa. Asawa? Love. Igagaw. Baby love. Ikaw, ha? Nakasugat ako lain mananap dito sa puan. Nakasugat kong tiger, layo. Nakasugat ko kong bitin. Nga murag na pa ako. Nakasugat pa kong zuma. Ha? Ha? Kanang naman yung murag. Wait lang, Zuma? Zuma. Zuma ka tong gakrap-tap. Oo, ni-upgrade na si Zuma karon. Pero walang sa bitin. This is Zuma. Si Tadaklan to, best friend ko to. Talaga dito. Best friend to niya. Wait lang, kita close. Ano, kitabi mo ko ni mo eh. Kesa man. Asawa ko niya. Asawa na ko. Mo na ni mo. Wala ka nagsulti na mo nga. Wala ka nagsulti Mo na jud. Buwag na ta. Makusa ni sa diri. Masa Gagaw! Abuagan man ako. Mulayat. Di ko ka matay mapiang ra siguro ka ana mo. Mabitaw. Wala ka dira. Makibalik man ta kami mo, pero karon nasaktan ti ka. Ako gaw mo din mo, ha? Do pa jud ka babae di mo, love, baby. Wow, wala ko lagi. Ako tong ito yung pare ba kayo magbuwag ni para makler ba nga. Ay, di, Ang ako pa, tuwi pa na ko tari kay para. Layo!